ihang yung tanan sa pagpanglingkod. Una sa tanan, may buntag. May buntag sa Ang atong sa dili pa ko mohatag sa akong mensahe niining kabuntagon nga nagaingon diya sa iyang pulong sa Isaiah Kapitulo 1 bersikulo 19 nga nag-ingon, kung kamo magmasnugtanon makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Ini bata mga maayong abot sa yuta, willing and obedient, we will eat the good of the land. Ang atong ibanghilyo ni kabuntagon, sumpay ni kagahapon nga ibanghilyo nga gipasidaan ni Ginoong Hesukristo ang iyang pag-antos ug ang iyang kamatayon. Binagay siyang dangatan, no? Mga igsoon, atong ibanghilyo ni kabuntagon, naggisgot kini may tungod sa atong pagsunod o pag-alagad kaniya diha labi na gyud diha sa atong adlaw-adlaw no nga buluhaton nga kinahanglan nga ang atong kasing-kasing importante paunsa kita makasunod kung atong kasing-kasing diha sa kaadlaw dili nato i-kondisyon diha sa mapaubsanon ng kasing-kasing. Daghan man ta mingon nga daghan ta mga what if sa atong kinabuhi. Lord, kung mosunod ko, unsay ako mapala, unsay akong maani diha sa akong pagpadayon, unsay ako ikasulti sa akong silingan nga kung mga lagad ko nimo. Kung daghang kagunaon-naon diha sa imong pag-alagad, ay na lang pagpadayon sa imong pag-alagad. Kay daghan ka na, wala pagali ka magsugod sa imong pagsunod kaniya, daghan ka na istorya. Pasagdi ang imong silingan, o unsa diha, ikasulti ang unsa ang imong response sa imong tawag diha sa Ginoo. Iyang gipahimangnuan ang katawhan uban sa iyang mga disipulo, no? Kung sunod mo nako, mao ang buhaton. Imong kalimtan ang kauglingon nimo. Una, ikaduha, pasanon ang iyang krus ug aya ka mosunod kanako. Atong balikan mga igsoon ang atong Salmo responsoryo ni kabuntagon, no? Salmo 5:12 diya sa tutubag nga ingon nga, bulahan ang tao nga naglipay sa mga sugo sa Ginoo. Bulahan ang tao nga diha sa matag adlaw nagbuhat sa kabuton sa Ginoo. Bisan to hinumduman nato natay mga sitwasyon diha sa atong pamilya, walay eksimte kanato na, pero atong giuna ang Ginoo. Amen ba ta mga igsoon? Mugi na gikuan sa Ginoo nga bulahan, wala kanimo disregard ang akong mga buluhaton diha kanimo. Nagkadaiya ang atong mga sitwasyon diha sa atong pamilya, pero dili hinaot na dili unta na maoy makapugong diha sa atong pag-alagad, no, diha sa atong paglawig. Ayaw naghuna-una kung maunsa ka diha sa imong pag-alagad. Ang importante nga nirespondi ka, nirespond ka sa tawag niya. Labi na gid kanato mga igsoon, no? Sayon sultihon nga mga lagad ko, pero pagbuhat na gali lisod na. Tamang gibuhat sa atong amahan nga si Abraham mo. O Lord, ihalad ako akong anak, Lord. O tama ra ka sa pulo. Wala nimo buhata, wala ka butikang pag-adto ko sa pagbuhat sa imong gibuhat, itungtong nimong anak. Wala to magpulo. Iya dili lang pulong ang iyang gibuhat ni Abraham ko, dili iya gisulaya dito, ha. Dahil ang iya paging anak gipadala niya sugnod. Ingon pag ito yung anak, tay, unsay may imong kuno, wala may karnero. Unsay tubag ni Abraham,
ang Ginoo mo mahatag og halad atong karon. Oh, gitungtong niya mo aksyon niya nagluba mo to ang tinuod nga pagsunod niya bra. Kay ningon sa atong second readings karon nga patay ang pagtuo nga walay buhat kinahanglan nga dili lang tapulong taman kundi ubanan pud sa atong matikang sa atong mabuhat. Nakitay mga sitwasyon adlaw-adlaw dili unta kana mahimong babag o mga igsuon. Ningon usab siya nga kon atong ihalad ang atong kinabuhi diha kaniya ug sa maayong balita dili mahimong kawang. Ingon si Ginoong Hesukristo, bisan tuod maimo ang tibuok kalibutan, matud niya, nabay makuha sa tao, wala. Anong duman na to? Naaman nimong tanan, nining kinabuhia, nining kalibutan sa imong pagpuyo, pero mamatay ra magyapon ka, imo ra magipon ng diha ng tanan. Kumusta ang imong kinabuhi? Diha sa imong kwan, kahimot anak mo sa Ginoo. Naani mo tanan pero nahimo kang laog. Dili ka makatigno hatag sa imong silingan. O magpulos bago na niyo wala. Diyan rang tanan. Ya tingin sa atong kadumduman mo sa atong igsuon nga bisag unsa pa kadaghan nimo sa imong sakyanan kung mamatay ka na, istarik sa gyapon imong sakyan. Isulod ra gyapon kas gamay nga bungag anak ra gyapon ka didto. Wala pulos ang ato. Kumusta atong kinabuhi ato pang napahimutan ang Ginoo diha sa adlaw-adlaw no? Nga diha sa mapadayunon. Atong hinumduman ana kanato ang tanan lagi pero gubot paslukot ang imong kinabuhi dili gihapon magpulos. Nga atong hinumduman ginamay igsuon. Sa katapusan mga igsuon git-challenge ta o gihagit nining kabuntagon sa pagpadayon o mulahutay sa pag-alagad labi na kanatong tanan no. Akong balikan to atong labi na sa atong kulik niini nga semana no datong Domingo. O Dios ang kalig-on sa tanan nga nagbutang sa ilang pagsalig diha kanimo. Ikaluoy sa pagdawat ang among mga pag-ampo ug tungod sa among kahuyangon wala kami mahimo nga bisan unsa nga maayo kung wala ka. Nagaay kami sa tabang sa imong grasya nga diha sa pagtuman sa imong mga sugo. Hinaut unta nga kami makapahimuot kanimo diha sa kabuton ug sa buhat. Atong hinumduman nga diha sa atong maginagmay man o balinag ko atong gibuhat diha sa kinasing-kasing diha sa Ginoo. Amin ba ta mga igsoon? Amen. Mo na atong ebanghelyo diha ang tanan sa pagpanindig.